The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Revelation 1:7, Behold, he cometh with clouds, and every eye shall see him, and they also which pierced him, and all kindreds of the earth shall wail because of him. Even so. Amen. Jeremiah 29:11, For I know the plans that I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, but to give you a hope and a future. John 14:1, Let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me. Verse 2, In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. Verse 3, And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Romans 12:2, And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. 1 Corinthians 2:16 and Philippians 2:5, The absolute truth, the very thinking of the Lord Jesus Christ. Matthew 6:19 to 21. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. For where your treasure is, there your heart will be also. 1 Corinthians 1:18, For the word of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. 1 Corinthians 16:13 and 14, Be on the alert, stand firm in the faith, act like men, be strong. Let all that you do be done in love. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pangandam sa atong kaugalingon. Atong susihon ang atong tagsa kakalag ko na napawagitay mga sala nga ato pang tipigan diha sa atong sulod. Kung kini dili na to isugid nga to sa Dios nga Amahan, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa agi og sunod sa mando sa Dios. Sa 1 John 1:9 nagaingon kini sa English, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Well, for you unbeliever, the issue you're facing is not confession of sins, but faith alone in Christ alone. Acts 16:31 againgon, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Siya lamang ang bugtong manluluwas. Wala na ilain. Diha sa Acts 4:12,
neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta karon sa hilom. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdaka namo din hining dapita sa makausapa. Aron kami magapadayon sa among adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Salamat ining grasya nga imong padangat kanamo. Ining among kinabuhi nga imong pangilugwayan kining tanan umikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesya o imong grasya. Dili kami takos, panikaw matinumanon gayud sa imong mga saad. Salamat. Ining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. I hope you are in good health. Okay, padayon kita sa atong duputan na gyud sa tuon aniya pa kita sa atong tunanan nga giuluhag pursuing the divine viewpoint of life. Unas tanan, ani ay dako kaayo nga pangutana. Kini bahin kini may kalabutan gihapon kini sa atong tunanan. Excuse me. Tunanan nga giuluhan og pursuing the divine viewpoint of life. Apan mao kini ang pangutana. The great question is, what is the Christian's purpose on earth? Unsa man gyoy katuyuan sa usa ka Kristohanon dinhi ning kalibutana. Kaya ang matag magtutuo, ang natong timanan, ang matag magtutuo ni Ginoong Kristo, kinahanglan mangutana niining maong pangutana. Nga human ikaw maluwas, unsa may sunod nimong buhaton. After salvation, what? What is next? Now, sa diha nga ikaw naluwas, eternal salvation becomes an accomplished fact sa higayon sa imong paggamit, sa imong desisyon, sa pagtuo kang Ginoong Kristo. Heaven is absolutely guaranteed niadtong bisan kinsa nga mituo kang Ginoong Kristo nga iyang manluluwas. Roma 8:38-39, 1 Pedro 1:4-5. Apan ang kalidad na karon sa kinabuhi sa maong magtutuo samtang niya siya nining kalibutan na nagaagad kini sa iyang pagtuman sa plano sa Dios human siya maluwas. In other words, the quality of the believer's life on earth nagaagad kini sa iyang pagtuman sa protokol nga plano human siya maluwas. Now, impact and blessings in time and eternity nagaagad pod kini sa imong pagtuman sa plano sa Dios niining panahon in time. So the question becomes emphatic. Unsa man ang plano sa Dios sa usa ka magtutuo human following that initial instant of personal faith in Christ. Kay diha sa Roma 8:32 nagaingon man kini, God freely gives all things, tanang mga butang, after providing salvation. Unsa man kini sila? Human sa kaluwasan o human maluwas ang tao, pinagi siyang pagtuo kang Kristo lamang,
The simplified answer is, unsa? After salvation, is to learn Bible doctrine. Agi ka nagsunod sa 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Og wa man kailaing basahon nga tunan ang Biblia raman. You see? So you have to be seeking for the right pastor teacher nimo, kay ang Dios mihatag man sa matag magtotoo. Yan ang higayon nga siya na tao pag-usab, gihatagan siya sa iyang tukma nga pastor teacher. Tukma nga pastor magtutudlo. So mo na nga anha ikaw makakat-on sa imong pagtuon sa pulong sa Diyos, kay siya man ang magapatinaw kanimo, dayag bahin sa persona o sa plano sa Diyos. Okay? So only through knowledge of God can anyone appreciate kanang init ang iyang paghigugma o ang iyang pagsimba sa Diyos. Now, as Christians, we are commanded to renovate our thinking, di ba? Bago pa natong gikutlo ka na. We're commanded to renovate our thinking with divine viewpoint thinking. Aron nga ang grasya sa Dios, ang tuyo sa Dios, matuman gayot niining atong kinabuhi. Roma 12:1, Episo 1:18, Episo 4:22-24. Now, ang tuyo sa Dios for the post-salvation life of the believer calls for spiritual growth. Diba ninang 2 Peter 3:18? Ayaw na, intaw na ka nagkalimti. Kung ikaw buot yung makakabot sa imong tumong ingon nga Kristohanon, which is spiritual maturity. Now, mabitaw nga kita, gipabuhi pa ni dinhining kalibutan na to fulfill sa atong destiny, which is to become a spiritually mature believer. Aron kita mahimong espirituhanong mananaog, spiritual winner. Kay a mature person to the measure of the maturity which belongs to the fullness of Christ. Episo 4:13-16. Now, ang matag kinabuhi or ang kinabuhi sa matag magtotoo becomes a unique expression of the glory of God in both dinhi sa panahon ug sa eternidad. Roma 8:29-30, Roma 9:23-24. But only the mature believer glorifies ang kadturang hamtong nga magtotoo ang makahimaya sa Dios by receiving the highest and best nga giandam sa Dios alang kaniya. Roma 6:1, Primero Juan 1:5-2 o kapitulo 2 ngadto o versikulo 6. Ako malikon. Roma 6:1, Primero Juan 1:5 ngadto sa Primero Juan 2:6. Now, ang mga panalangin, divine blessings that the Christian can understand and experience, and the overt manifestations of this Christian way of life come as a result of spiritual growth. Yes, anharaman natong madawat ang mga panalangin sa diha nga makatungtong o makakabot na kita sa atong tumong nga espirituhanong pagkahamtong. The means of spiritual growth is the believer's consistent reception, retention, and recall of Bible doctrine. No ka? Ang tulo ka reception, retention, and recall. O
palibot-libuton, patuyok-tuyok nagyod ang pulong sa Dios dinhi sa atong panimuot. It should circulate now in this stream of our consciousness. Now kini alang sa mga magtotoo. Dili pa kini ma-aplikar sa dili magtotoo. Okay? So, magamit ang mga pulong sa Diyos nga iyang nakatunan, pinagi through all the circumstances of his life. Bible doctrine is teaching. Now, it is the content of the Word of God which God designed to be communicated to the believer so that it becomes the measure of his thinking. Mahimo na ning sukod sa iyang pangunahuna. Roma 12:3, 2 Timoteo 3:16-17, o the source of his mental attitude, ang pulong sa Dios. Pilipos 2:5, Hebrehanon 4:16. Now, sa ato nang nahibawan, ang doktrina is the body of orthodox teaching, which is drawn from Scripture and which serves as the standard for truth. Mao ra gyud ni sukdanan sa kamatuoran o kita sa kunang iniingon di padugay nga kita gihatagan sa Dios, yan ang higayon nga kita naluwas, gihatagan kita sa Dios sa atong tukmang pastor magtutudlo. Pastors have a spiritual gift for teaching Bible doctrine to their congregations. Ephesians 4:8, 11-13. Kay ang pastor mao'y responsable sa atubangan sa Dios to diligently study the Bible. Mao gid na ang main duty sa pastor. Pastor magtutudlo. Na hyphen ka na, pastor hyphen magtutudlo. Pastor teacher. Ang pastor nga di magtudlo sa pulong sa Dios has no place in the congregation. He has to be gifted with pastor-teacher nga gasa. Espirituanong gasa man na. So the pastor is responsible before God to diligently study the Bible in order to accurately handle the word of truth. You see, 2 Timothy 2:15. Now, doctrine is determined by exegeting the scriptures in their original languages. Exegete. Hubaron kini. Gikan sa iyang original nga mga pinulungan. Well, the Old Testament was originally written in Hebrew. Og, of course, our Lord Jesus Christ, when he was here in his first advent, spoke Aramaic. Og, well, of course, ang pagsuwat na lagi sa Biblia, Old Testament, gisuwat originally in Hebrew. And then, doctrine is determined by interpreting the text in its historical context. Mo kinagitawag og isagogical. Okay? Studying the Word of God through its history. Interpreting the text in its historical context, in terms of its author's intent and its original audience, as well as in light of the times and places in which it was written. Nya, gawas pa niya na, doctrine is determined by comparing all pertinent passages in categorizing biblical subjects. Mao ni nga ang atong paagi sa pagtuon sa pulong sa Dios is through the ICE method, isagogical, categorical, and exegetical. Now, the importance, ang pagkabililhon sa pulong sa Dios can hardly be overestimated. Now, mutana ka,
Ngano magyud nga ang Dios? Why does God go so far as to magnify His word above His person? Naman na sa Salmo 138, versikulo 2. Ang iyang pulong sa Dios, reveals, nagapadayag sa iyang kinaiya, His nature and essence. Okay? Ang balaang pulong, ang balaang kasulatan, only the scriptures allow us to glimpse God's absolute character o sa paghigugma sa gipadayag nga sakop sa kanang balaang Trinidad. Kinsa man, si Ginoong Jesucristo. Siya ra ang visible member, revealed member. Dili makitang Diyos Amahan o ang Diyos Espiritu Santo. Only si Jesus Christ. You see, John 1:18. O timan na kini nga ang pulong sa Dios, Bible doctrine is called the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Kining pulong sa Dios nga tungitunan is absolute truth. The very thinking of the Lord Jesus Christ. Philippians 2:5. Bisan tuod nga wanta kakita niya, we have not seen Him, we love Him. When we learn who and what He is, and begin to share His frame of reference. Ayun na nakalimti, ang 1 Peter 1:8 usab. Now, di man nga atong pagsabot, pagkatuon, pagtuon sa pulong sa Dios, mao kini ang gamot sa tanang mga bertud nga Kristohanon. It is the root of all Christian virtues. Transformation of the believer's life, pag-usab, occurs on the inside, sa atong sulod, in the inner person, in the soul, sa atong kalag. Roma 12:2. So, ang atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios and paggamit niini sa atong circumstances kinabuhi, this enlarges our capacities for life, for love, for service, for blessings, for happiness. 2 Corinthians 9:7-8. Now, ang greater grace, ang giingon diya sa pulong sa Diyos nga greater grace, fills up, magapuno sa hamtong nga magtutuo, greater capacities to all the fullness of God. James 4:6, Ephesians 3:19. So in so blessing the believer, ang Diyos may maya. Kita nimo? Anha may maya ang Diyos sa diha nga ikaw nga magtutuo, nakakabot na sa pagka-espirituhanong paghamtong, buuan ka na siyang panalangin, ang Diyos diha may maya. Episo 1:3. Na nagkasabot ka ba sa akong gipatinaw kanimo? Nga kita patunon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw aron kita of course mao man kining proseso paagi kini nga makatubo ang atong kalag. This is the only way nga patubo ang atong kalag pinagi sa pagpakaon ni sa pulong sa Dios. Ang tao dili buhi pinagi sa tinapay lamang kundi dili pinagi sa pulong sa Dios nga magagula sa baba sa Dios. You see, Deuteronomy 8:3 ug sa Mateo 4:4. So, atong tun-an ang pulong sa Dios kay mao lagi kini ang paagi nga makatubo ang atong kalag. Kung kita na hibaw naman nga dunay tulo ka ang sa espiritu ng pagtubo. There are 3 levels of spiritual growth. Una nini ay imong pagkabatang masuso nga magtutuo sa bag-o ka pang na tao pag-usab o naluwas sa imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo diha mao kana ang mga nahitabo nimo
sa paghimo nimo sa desisyon sa pagtuo kaniya nga imong manluluwas. Diha unsa misud kadayon sa plano sa Dios o unsa diha musugod ka sa pagkabata. Mo ni unang ang sunod sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ayaw hunong. Kay inig hunong nimo mo for all you know mo atras na puka sa imong Kristohanong pagtubo. It should be persistent, consistent, regular basis kining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Mo ning nagtuon ta sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. Di man mahimo og sinimana. Di man mahimo og binuano, tinuig, sa gana lang nimo. Dili. It should be persistent and consistent, regular basis, on a daily basis. Kaya mukaon tag kanon luto adlaw-adlaw, pakanon po nato nga atong kalag. Kasabot ka? So na, sa imong pagpadayon, magkabot na mo ikaduhang ang sa pagtubong Kristohanon, sa atong kalag, adto ka na makakabot sa sunod nga ang nga pagkahingkod, adolescent believer. O niya ayaw hunong. Basig mo yung kaigo na niya. Dili. Padayon ka kay tuapay atong kabuturon nga tumong. Our common goal as believers is spiritual maturity. Nga sa pagkabot yun nato niya nang maong ang we are spiritually mature, then nakatungtong na kita niya nang dapit nga higher ground, pleroma stage, we are as good as God is good, og unsa we become winners as believers. Og dihang dapita, bumuan na ta sa panalangin sa Dios. Og sa pagbubo sa Dios yung panalangin, kinanamatay katakos sa pagdawat sa mga panalangin din, diha mahimaya na to ang Dios. Diha siya mahimaya. Isi. Apan diligod kita ang mo'y gahimaya niya tungod sa atong pagkabot niya ng pagkahamtong. Nga mo man na atong tumong. Ipakabot sa Dios. Okay? So that is our objective as believers. Now, daghang mga Kristohanon wa masayo niya na. It's a tragedy nga mo na nga ikaw nga bago pang nakadungog niini, buksik ka na imong pagpanabot og sa imong kabubuton diha. Paliho ka ang imong kabubuton nga. This is God's Word. Dili mamakak ang Dios nga sa diha nga ikaw magakabot na sa pagkahamtong spirituhanon din. Imo nang o dili ikaw may magahimaya sa Dios. Ang Dios mahimaya siyang kaugalingon. Sabta gina. So, that is it. We reach spiritual maturity as we go along sa atong consistent and persistent and regular basis nga pagtuon sa pulong sa Dios. In so blessing nimo, God is glorified. Ephesians 1:3. Now, since Bible doctrine is so vitally important, nabihan sa pagka manungdanon o pagkabililho niini, ang magtutuo needs to understand an essential fact about the Word of God. So, mo nang nagtuon ta niini, adlaw-adlaw, ayaw yung katinga, o tingali na, tinga ka na nga, grabe hapon ng adlaw-adlaw. Nabi, makatawap ta sa uban nga mo ingon, basin bayag mabuang mo. Cannot be. Mabuang ka ba sa pulong sa nagabuhat ni tanan, magbubuhat? Muna nga, kitang mga magtutuo are being challenged every day
is our preparation day. We live in the light of eternity. We do everything as unto the Lord. Unya, magabuhat kita sa mga maayong buhat nga Diyos nun nga mga buluhaton. Divine good. O kini mabuhat lamang nato sa diha nga atua kita sa sulod sa atong operational divine dynasty, which is God's power system, the royal palace, which is the perfect environment dinhi sa atong paginabuhi nining kalibutana nga gidumala ni Satanas. Perfect environment. Kaya ano man, na dihang gahom sa Dios. You are free from any mental, lingual, or overt sins. Wala kay gitiner ka sala. So, you are called as spiritual. Apan sa diha nga makabuhat ka og sala, mugawas ka. Out you go, gikan sa maong dapit nga may gahom sa Dios o mubalhin ka dito sa dapit nga may gahom si Satanas, gahom ni Satanas. Itawag nato sa English o cosmic dynaspheres. So, dili na ka maka-function sa protocol plan of God sa imong kinabuhi. In fact, you are under God's punishment, discipline. Kaya anak ka maniya. Disiplina. Whom God loveth, He chasteneth. Amo na. Di man mahimong dili ka pantunon. Pabalikon ka sa imong dapit nga puloy-anan. Kaya anang dapit nga may gahom sa Dios nga atong puloy-anan, samtang dinipatan ng kalibutan, of course, is a mental attitude, life. It is a system of thinking. Sistema sa pangunahuna. Kaya ang Kristohanong pagkinabuhi is a system of thinking. It is a mental attitude life. Mao na ang atong una-una. Mao gyud rumbo, mao'y tumong sa pulong sa Diyos kamatuoran. Just as Satan's tumong mo pod kini nga atong una-una. Mao bitaw ang giingon nimo nga naay away nga langit nun, angelic conflict o spiritual warfare nga atong giatubang adlaw-adlaw. Of course, minute by minute, moment by moment, day after day, nagatubang kita nini. Na kung kita magmadinaugon, then tuwa, atong gituman ng kabubuton sa Diyos nga patubuon kita kanang sangkapan kita sa Diyos sa tanan nga atong magamit nga hinagiban batok niining atong kaaway. Tulogod ka mga dagkong kaaway natong mga Kristohanon. Ang kalibutan, ang demonyo, ang iyawa ug ang unod. The world, the devil, the flesh. Mao kini ang atong timan-an gyud ingon nga mga Kristohanon. Aton ipadayon ugma sa atong paghisgot bahin ini. So, nagapasalamat kita sa Dios nining atong Bible study every day pinagi sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. Magampot Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga gayon sa among pagpakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Aron kami makapadayon sa among pagsibog ngadto sa unahan, pag-abante sa among Kristohanong pagkinabuhi. Aron nga kami makakabot kayo sa among tumong nga mao ang espirituhanong paghamtong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.